Hello guys, good morning, Luzon, Visayas, Mindanao, ma-steel man at ma-national. Ang akong number, ma-steel wag national, dala na siya tanan. Karon mga guys, is May 14, 2022. Ang akong ingani nga vlog, ipangita pa na akong kaasan ako nabutang ay. Mga nang gablihan na sa ako bago ang itom. So, ang previous na to, previous result is 2 p.m. 682. So, ang code is 236. 5 p.m. is 755. Kining numeroha ako 755 ang ako ani kay 735 ug 739 nung nigawas 755 ay 755 perting mali slide king ako usang lubutray na diferensya sa kuha nga akong gipustahan. Ang code 557 baliktad raw. Kining akong numero guys, duna gikuha gibis jud ni sanay sa mga kudkod. Ang original yung manugalay jud kabalo jud sa unsang code. Kanisang 602 620 ang ako ani sa sit B. Sit E yata. Ay, tatikat raon ako Wala man rin result. Sa pa sit 25. Agoy. Taas na. Sa sit B sa sit B. Sa akong vlog. Unya kay wala may nakabantay ni ana bay ako nga tanawan ninyo ang sit B kay naa diha nga ako pa yung title ako pang gibutang nga gamayan lang yung bagdok sa ni ana ko baya pero ang uban wala gid siguro ka catch up kay simpre ang code sa kuan code 60620 is 269. Muna mga guys mao ni ato ang previous result. Ako ug nay mo gawas na ko nga number good. Rumble ang nigawas na ako is 6. Ang akong number jud is 620. 026 sa sit B 026. Pag nay mo gawas ng rumble o on the spot para di jud ka follow up og vlog kay namang ko'y work good niya. Di manggupugo parehaan ang uban na as Pilipinas nga vlogger nga naagid sila time kuan jud sila kay wa man sila mga work. Ako taw lisod kaayo magimbis kay mag-follow up ko nga para sa mga tao di ko ka follow up sad diri sa ta sa sit B sit C sit E 21 delikado to 19 da gawas sit E 608 tapos 527 sana yan baliktad naman yung kuha sit E 527 tapos 528 mao ni mga guys bati lagi ang itong pero okay lang asa ka tong blue na ko screenshot sa ninyo screenshot so ako ipalala ninyo nga
Na ako'y video sad nga sa akong amiga birthday na ako'y gibutang dito nga number pangitato ninyo na ako'y gistorya dito kung asa siya pangitaon. So karon anhita sa sit kung asa siya pangitaon sa akong vlog, karon anhita sa sit B. Sit B ta ha. Kini akong number gamay ra man gini. Upat-upat ra may upat sa sit B, upat sa sit B, upat sa C. So 12 sa special na ko duha-duha ra siya og maintain duha. So 16 ra gid siya kabuok. So mo pick up mo anag duha ka buok tulo ka nam o di ba tulo. So kuan dili man siguro kaayo hassle ni akong number siguro no. Dili kay siya kuan bakalas og kwarto kay gamay ra man siya di man sinako akong number good. Nya sa uban kaya bahalag sinako unta to guys kung basta mo igo lang jud bahalag sinako basta mo igo lang jud no. Mao jud ni ako bahalag sinako. To dito sa sit B ha, sit B ni siya screenshot sa ni screenshot. Ug ari na punta sa sit C. Sit C na sad ta. So kung palihog ko sa katong wala pa nakasubscribe na ko, subscribe na yung taong ko niyo maluoy pumuspobre niya sa ako sang FB page pobre ako sama ninyo. Namo ko FB page good monetize na pero wala lang ako natingman. Wa pa na ako makuha ang suldo sa dana. Mao ni akong sitsi ha. Ari na punta sa screenshot sa inyo, screenshot. Ari na punta sa special all draw. Special all draw. Special all draw na siya mga guys ha. Ato sang tarong ning size kay mo balikog. Special all draw. Mao na siya ha. Screenshot sa inyo ato na sa tas maintain. Maintain. Maintain 3 days. Na ako istorya ninyo ha. Ipakita na ko ninyo para di mo para dili ko ingnon niyo nga bakakon ko ha. May istorya man jud ko tinuod jud nga 918. So mauna sila mga guys ha 918 ha. I-explain ako ninyo yung taon. Ug ayaw ta kung yung kalimti og likes na mo tagain ta kog likes ninyo og i-subscribe sa taon ninyo akong channel Aluna Tampos. Mo ni akong channel ha mga guys. Katong nasa akong FB page nga nagsubaybay sa number sa akong pobre ako sama ninyo. Ipalihog kita ko subscribe ninyo yung taon kay mohatag mo ko yung daily vlog nga number. Unya para di mo maglibog. Mukuha lang mo di sa letter B o letter C ba o di sa special all draw. Karamihan jud mo gawa sa akong number adto sa sit B o sa code previous result mga code din ha. Nya mga guys kanang ayaw mo kalimot sa akong gipamintin ninyo ha nga 1 na katong 2 0 4 o didi 4402 o katong 102 ay niyo kalimti ha. Mintina ninyo 3 days. Mintina na ninyo 3 days. Unya kanang nakipakita ninyo ha nga kuan ha harong magdali murag di man maila o yun sa papatyo na suga patyo na ko para maila di man maila kay blue manggo dili siya kuan ba murag gikuan lang mo lahi man
So di gid siya kay maila kay kuan maguna ko sa usa na ko ka cellphone is dauton maguna yung cellphone good. So mga guys, ang previous result nato mao nino. Karamihan ba na ako usay mo gawas akong dinakod. Karong adlaw ni gawas ba ang code diha o gahapon. So kini mga guys mao ni sit ino. Sit B, sit C sa akong May 14. So special draw, maintain, always play, target. Gikan ni sa ako ang ka-partner sa akong channel. So May 13, 2022, time 10:30 AM Pinas time. Congrats STL Mindanao 259 Rumble. Post sa FB congrats STL gipost na namo sa FB. So para naa say makadaog uban nga matabangan pud ba. Tapos congrats STL Visayas code 663 Rumble ni gawas ang code no. 663 Rumble sa asa tunga kuan. 63 ang code namo sa pagka May 13. May 13 sa May 13, 2010, 30 AM. Congrats STL Mindanao 259 Rumble po sa FB. Kini nang gawas sa duha ka buok nga number nga 259 ug 633 didto ni sa ako ang vlog nga May 13. Mao bitaw na moingon ko ninyo nga ang akong previous nga mga vlog inyo i-replay tanaw ninyo balik kay naa jud dinhi mo gawas. Tapos pagka May 12, time 7 PM, congrats STL Visayas 810 Rumble sa Sit A sa akong pagka May 12 nga vlog. So, congrats sa STL Mindanao 674 Rumble Sit B. Naa sa Sit B nako sa May 12. So, diri na po ta May 13, time 9 PM, congrats 3D National 026 Rumble Sit B. Sa ako ng congrats sa lucky code 682. So ninggawas jud siya mga guys sa ako ang previous sa akong vlog nga gahapon. So kini mi 01 man ni. So na ato diri ako sa pakita asbut asa toy. Kining akong gipakita ninyo ha message ni sa ako ang from gikan sa akong kuan mao na mo share ko sa GC sa mga kuan namo para ipakita nako gyud. So pwede nyo mabitaw ra mga anak ko ninyo nga inyuhang lantawon jud ninyo ang akong lantaw jud mo sa akong mga previous na result kay naa jud na diha mugawas jud pare karon adlaw duhay ni gawas sa akong May 12 duhay ni gawas pero sa akong kuan karon duhay ni gawas gyud sa akong May 12 niya sa akong May 13 time 9 PM congrats 3D National 026 ni gawas sa Sit B sa ako ang vlog karon. So congrats sa lucky number nga nakadaog sa 682 ha. Doon ako yung natagaan atong 682 sa lucky number. So kung mangayo mo lucky number nako ugma pohon mag-live ko. Duol mo sa kong live ugma kay manghatag ko og lucky number ganiya wala ko katag kay busy kay kustanan di halos gay di ko kaon. Lagi mga guys ay paningkamot tong pobre lagi. So usbon ako ha. Ang akong May 12 duhay ni gawas nga number. Mao na akong May 12 nya ang akong May 13 3D 206 nga Rumble. 206 nga Rumble.
Ya, May 13, 259 Rumble po sa FB. Congrats, Steel Visayas 663. Nigawas jud sa May 13 sa akong Rumble po 663 sa Rumble sa akong gipo sa FB. Mupost mami sa FB good sa akong kuan sa FB ginamo ba mupost mi dito para naasay matabangan mao nang purpose na ko gapusod ko dito para naasay mo daw kay uban good wala nay load adto na lang mo tan-aw dito. Sa bagay ang uban bitaw dili gyud daw sila mo post di na sila mo share sa GC number kay dili sila ganahan nga mo share kay magsalig na lang daw kuno di na lang mo adto sa YouTube mao nang uban pero ako mo share ko bahala na gamay ko view akong YouTube basta i-share lang ako kay baluoy po kung magunahon na sa uban walay load dili ka view sa YouTube. So unta hinaot ko ninyo unta po kung kamo pong nananaw sa akong FB sa akong ipipis kung naa po mo'y load town dili po ko panagsa sa akong YouTube nga si Aluna Tampos kay may na lang po unta kung lilion ko ninyo madugan-dugangan akong views. So mga guys, din nila kukutob kay taas na jud ang akong video niya. Kuan kanang ayo ko kalimti ayo to kalimti niyo ato. To 402 og 110 kuan di ang ako pamintin day ninyo di ay kay 1020 402 og 201 nya og 501 ang 501 ayaw ginanyo ayaw jud niyo na kuan na 3 days lang siya 3 days ha. Unya mga guys ay mong kalimot sa akong gihatag na ko ninyong tip karon nga adto mo sa sitbi og sa akong sa sitbi og tanawan yung number sa akong video nagvideo ko birthday sa akong friend na dito ang clue nga akong gibutang nga duha ka number. Unya kung makita mo sa duha ka number pakitaan ninyo sa akong sitbi or di sa Old Roy Special na dito ang number nga makuha ninyo ang partner na sa akong video sa happy birthday sa akong amiga nga bag-o na ko gi-upload. Ya din nilang kukutob dagan salamat. Uy kay taas kayong video ha. Salamat.